everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Nang! Ibalik ako ang hunting! Oo. Palihog, dali! Oo, Nana. Ami! Nagabihan. Nakita mo, Joseph! Nakita ni mo! Maayo ko mo target gamit ang hunting! Nga naman Joseph! Ha? Tubag ako, Joseph! Nga naman makamaaman ko mo gamit og armas! Nga naman maayo man ko mo target og butang gamit ang hunting! Nga naman! Ha? Sultihe ko, Joseph. Nga naman daghan ko makamahuan nga armas. Tubag ako! Wa ko mahibaw. Ha? O siya ka mahibaw? Nang Lingling, Dok? biyawan na imi si Dorina. Sige, Dok. Joseph, ngayon dili ka gusto makadungog sinang Lingling sa atong istoryahan, ha? Di lang ko gusto nga doon ay mahibaw sa akong isulti karon nimo. Oh, doon na papaday ka gitago na ako, Joseph. Oo, Dorina. Unsa kini? Please, isulti na nako ang tanan. Ayaw kong ibutang sa kalibog. Ang tinuod, ako kang pasyente sa ospital. Ug wa kay kaila. Wasa? Miabot na lang ka sa ospital nga nagkadugo ka. Ug ako ang nahimo nimong doktor. Mao kini ang atong sinugdanan. Usa? Ug sa diyang naayo ka na sa imong mga samad, gihatod ko ikaw sa inyo. Apan di ka na gusto nga mo pauli. Kay may gilikayan ka. Unsa? Wa na ko mamugo sa pagpatug-an nimo kung kinsa ang imong gilikayan. Oo niya. Unsa man imo na ilan ako? Huwag ko mahibaw sa imong gigikanan. O kung unsa ka, Dorina. Tungod kay dili ka na gusto nga isgutan ni. Gusto ka na lang nga magtago ka. Unsa? Mao nga gitabangan ko ikaw nga makabalhin og pinuyanan o makatago sa imong gilikayan. Unsa? Nagkasuod ta, nagkahigugmaay, o nagpakasal, o nakabaton ta og usa ka anak. Ha? Nangasawa ka na ako? Nga doon naman ko'y gitaguan ni mo? Mao ka nang gitawag og gugma. Gugma nga way kamatayon. Og sukad ta makasal. Usa ka yanong asawa ka na lang. Ako ug ang atong anak na lang ang imong giatiman. Mao ba? Mao ka na. Hangtod nga na disgrasya ka ug na amnesia ka. Ug karon pa nimo makita ang akong kahibaw sa armas? O Dorina. Ngano magkakuno? Adrenaline rush. Mao ka na ang nakaingon nga migawas ang imong kahanas sa paggamit sa hunting. Tungod kay naa ka sa sitwasyon nga kuya ug stressful. Ha? Maudi ay... Unsay maudi ay? Maudi nga dali na ko nalapay og bato ang kamot sa lalaki nga misampit na ko sa lume. Sa dihang iyan ang takong pusilon. Usa? Wa na ko planuha ang tanan. Kalit lang akong gibuhat. Sila tingali ang akong gilikayan. Nga wa na ko ikasulti nimo. Posible, Dorina. Ubaw kining hinungdan nga di ko gusto nga mugawas kag bahay. Nahadlo ko nga makit-an ka sa mga tao nga imong gilikayan. Gusto ka. Pero unsa? Wa, Joseph. Salamat sa imong gibutyag na ko karon, Joseph. Hello, Doc. Padong namin sa mong clinic. Oh, yes. Kamusta si Mrs.? Okay. Sige, Doc.
Doc, mo anak ko. Magpa-check up ko. Sige. Bye. Kamao ka na gyud, love. Mahayagit kayo nga akong teacher. Okay. Ayaw una mo paglihok sa inyong plano. So hituha o na ninyo ang lihok sa iyang asawa kung may yaya ba ang bata. Yes, love. Ibutang sa siguro ang tanan. Okay, Brad. Sige, mauna to, ha? Sige. Kaduha sa usa ka adlaw ang mong tamban. Okay? Okay, sige. Bye. Oh. Nganong mapahiyumon man ang akong asawa? Misuway ko sa pagluto. Gilutuan ko nimo? Pero, Oh, unsay piro? Parat ba? Tabaang ba? ambot lang kung makauyon ka ba ini. Ikaw ang nagatimana mo sa una. Ikaw ang mangunay sa pagluto. Busa, sigurado ko. Nga lamig yun ka ng gianda mo pagkaon. Sinigang ang ako giluto. Dali na. Andam ng lamesa. Busugan ako eh. Pag hindi mawa ang imong kahibaw sa pagluto. Sigurado ka? Basin parat kayo ni. Dili oy. Abi ni mo no? Sakto gid kay ang lami sa sinigang. Salamat. Nabinakog dili ka makauyon. Salamat sad. Nga nabalik-balik na sa normal ang atong kinabuhi Dorina. Gusto lang kong mamawi. Okay na kay ko. Happy na po nga gilutuan ko nimo og lamian nga sinigang. Pay! Love. Sobrang mo sinigang. Parat magkaini. Ay, sorry, love. Sa sunod ba? Ang kusinira na lang ang paluto. Ganahan man kong muluto para nimo. Dili ka na ang sinigang nga akong naandan. Nga naman, mangita yun ka sa naanda nimong sinigang? Na, ayaw nagkasuko. Sige. Mukaon na lang ko anak bisan og parat. Di ta magisgot na anang naandang sinigang. Lucky. Abi na kong mangita kag kubot. O, di oy. Hadlok kayo ko nimo. Unya, kumusta man ang imong lakaw? Ibalik man ka sa klinik. Yes, love. Og naibaw na ko silang routine. Og may yaya ka ng baby. Sayon ra ning ilaron. Ay, tabang! Si Baby J nawa! Tabang mo! Tabang! Bata ko doon! Tawi! Baby, hilom na. Yan na si Mami. Hilom na. Ayaw ka balaka. Swerte ka nga kadaan ko nimo. Cute, cute kayo ka. Busa, ako ka. Humanag sila sa gate. Pabantay yung tawa iskina, ha? Gabi inasap. Ngayon dili man ko dali makatokon gabi. Marapag... Maraghasol ang akong utok. Pero... Huwag ko mahipaw kung nga nahasol ko. Oh, may cellphone nga may pagting. Tuwa sa kwarto ni Joseph. May emergency tingali sa ospital. Mao nga may nanawag ni Joseph. Ngano ka nga naglain mang ginud sa katulkan.
Oo, kalma lang. Muha na ako, Brad. Okay, sige. Padawin ako diya. Bye. Joseph? Oh, Kisa na nawag. Dorina, nagmata ka pa di ay? Dili ko makatog. Asa ka? Mula ka una ko ha. May emergency lang sa bahay sa akong galang doktor. Unsa? Mubalik na din ko. Sige. Buotan niya kayo siya. Bisan gabi ing dako, mutubag yun siyang emergency. Kana. Matug ka, baby ko. Siya na di ka na nakuna. Oh, yes. Tanawa siya, Eman. Di ba cute kaya siya? Oh. Oo. Cute yun kayo. O dako naghalin kun imo nang ipakita ni Mrs. G. No. Ako lang siya. Oh, seryoso ka gyud ay sa imong gisulti kaganahan ka nga doon natay bata din eh. Yes, Eman. Og siyang akong gusto kay talirang pahilumon. Liling, Uy, Ma'am Dorina. Kasayo, hagod ni mong nagmata, ma'am. alas 5 na sa buntag nang. Dili maayong magsigi kong katog. Nauli na pa si Joseph. Oh, wa pa man, ma'am. Usa pa kaya nadugayan sa bahay siyang higalang doktor. Siya na karon. Ako na yung sugat niya ng liling. Andaman na lang ang iyang pamahaw. Oh, Kumusta ang imong lakaw? Nausa pa na imong higalang doktor. May disgrasya ba sa ila? oh, Joseph? oh. Unsay problema sa imong higala? Dorina. Gikidnap ang iyang anak. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!